Mga survivors sa pagkalunod sa barko nga St. Thomas Aquinas nagpasalamat sa ilang giingong ikaduhang kinabuhi nga ilang nadawat human sa trahedya. Ang uban hinay-hinay na nga nakadawat sa ilang nadangatan, samtang ang uban nagbangutan usab sa pagkawagtang sa ilang minahal sa kinabuhi. Ray Pasaporte, Sugid Limi. Alas 9 sa gabi iniadtong Biyernes, human magbangga ang duha ka barko misutoy pagdagan paingon sa kadagatan sa talisay kining BRP Nueva Vizcaya, ang rescue vessel sa Philippine Coast Guard. Ilang tumong mao ang pagluwas sa labing daghang pasahero ug tripulante nga ila pang maabtang buhi gikan sa nalunod nga MV St. Thomas Aquinas. Una na mga kruma. Kanang okay ra ko no, dili ko na magpanik. Katong napang na ang suga, dito na nang gawas ang mga tao. Halos wala na yung mga life jacket. Mga 30 seconds pa siya ni. Unlo tayo ng mga. Sa pag-unlod diha-diha dayon sa passenger vessel, daghan ang napalgang patay. Apan duna usay mga naluwas nga bisan gani ang meresponde nga Coast Guard way laing kapasalamatan kundili ang kamot sa kahitasan. Milagro mao'y gituho ang nakaluwas nining usa ka bata. Ay, ang missing. Salamat sa Lord. Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord. Naghilak usab nga nagpasalamat alang sa iyang bag-ong kinabuhi kining usa ka babae nga nagsabak. Wala jud kay kuyog kuan lang, naniguro lang jud mig, naniguro lang wala life jacket. Usa ka gatos og 20 ka mga tawo ang wa dayon maluwas ug ang uban kanila nakit-an ang patay. Dili lang usa sa ilang pamilya ang wala nila igkita. Padung unta nga mutambong og usa ka lubong didto sa Bataan ang kabanay ni Nixon Galope. Sa ikatulong adlaw gikan sa trahedya, nawad-an na og paglaom si Nixon nga buhi pa ang unom kasakop sa iyang pamilya. Lakip na ang iyang asawa ug 2 anyos nga anak. Akong expectation lang, ginahinaan ako dawat sa akong gagulingon nga wala na sila. Nangako lang nga, punta na, pakita ka lang punta. Mora. Wala ko ilang nga gihandog pa. Kay sa akong pagtumang yun, wala na sila kay akong asawa, kami memorize to sa akong number in the first place. Kami memorize kito sa akong number. Magin sila matawag, magin mo or text man lang, inaani ang sitwasyon. Sa labing uhing ihap kaganinang udto, 65 na ka mga tao ang kumpirmadong namatay sa trahedya. Dunay mga nailhan dayon. Tabangin ako ninyong anak. Tabangin ako ninyong anak. Ug dunay padayong wa mailhi. Si Dexter Angkla, usa sa mga namatyan ni ining labing uhing trahedya sa kadagatan. Ang iyang tingog gipalanog alang sa tanan nga nahisama niya og kapalaran. I am here to speak in behalf of the grieving families. I hope that the government agencies concerned will act. I think the Philippines is one of the capitals of sea tragedies in the world. I hope this will end. This is the last time. As you can see, I travel by sea almost every week, but our ships or our boats are very old. I think Sulpicio is suki, no? Suki ng Sulpicio. Ray Pasaporte, News 5. Gihawanan kaganina ang mga agianan sa nasunugan nga bahin sa barangay Sawang Calero. Ang kahagipot sa dalan maong usa sa mga hinungdan nga naglisod ang mga bumbero sa pagsulod alang sa pagtubag sa alarma sa sunog ni adtong Sabado. Jenky Baguio, Sugin Limi.
Sabado sa gabi, diyang miulbo ang dakong sunog sa sitio sa Isay, Barangay Sawang, Calero ning syudad nga milamoy sa daghang kabalayan. Ang mga bombero miingon nga ang kahagipot sa dan mo'y rason kung anong nalangay sila pagpaong sa kayo. Tungod niini, gihimo dayon kaganiha ang clearing operation sa maong dapit pagsiguro nga di na maglisod ang mga tao ug sakyanan pag-agi sa area. Nagtinabangay ang mga personahe sa City Hall og Sitom pagkumpiska sa mga butang ug paninda nga nakaali sa dan. Ato pa silang gitagaan og higayon nga nakapanghipos. Like kung nakita nato nga nanghipos sila, sila lang atong ipatiwas. Pero mubalik pagani sila, then kami na wala na tay higayon nga pahiposon sila. Si Sitom Operations Chief Joy Tumulak ni pahimangno nga di sila magpanuko sa pagkumpiska sa mga sakyanan nga makitang sa gabal sa dalan. Pero wa na magpasabot nga diha ra mi kutob amo gyapon ning padayonon. Samtang ang uban mulupyo mi voluntaryo sa paghipos sa ilang mga gamit, ang uban kanila gihatagan lang og hangtod ugma sa City Hall. Jinky Bargio, News 5. Human sa pagbinanggaay sa MV St. Thomas Aquinas o sa Sulpicio Express 7, laing disgrasya na sa barko karong hapon. Wa mahinayon sa iyang destinasyon ang Super Shuttle Ferry 10 paingon unta sa Palumpon Leyte, human na sangad. Matod ni PO1 Abel Abatayo sa Bugo Police Station, alauna karong hapon nilarga ang barko. Apan sa pag-atras sa barko, kalit lang nga nasangad kini. Gibanabanang 200 metros ang gilayon sa barko gikan sa pantalan sa dihang nasangad kini. Luwas hinoon ang tanang pasahero nga sakay sa barko. Ang Super Shuttle Ferry 10 gipanag-iya sa Asian Marine Transport Corporation. Mga piyesa sa mga armas na sakmit sa kapulisan kagahapon sa gihimo niini nga bypass operation. Nadakpan ang usa ka Ananias giyangan sa Provincial Intelligence Branch dito sa Sitio Cambiongan sa Barangay Poblacion, Danao City. Usa ka undercover agent sa kapulisan maoy ni palitog usa ka barrel sa armas kang Ananias sa kantidad nga 500 pesos. Giapil usab pagdakop sa PIB ang anak ni Ananias nga si Roland human matud pa na abta nagtrabaho sa mga spare parts sa shotgun. Gibana-bana mukabat sa 600 ngadto sa 700,000 ang kantidad sa mga nasakmit nga ebidensya. Kasong illegal possession of firearms ang ipasaka sa PIB batok sa amahan og anak. Sa building, una si Sergeant. Ang kadaghan nito sa world, daghan ang kuhan mo god. Pistol mo god. Ang kadaghan nito. Di magkaya ko, master ang pistol.